DXDC Radyoman Report. Naghangyo ang otoridad sa Davao International Airport sa publiko nga busabot sa masugot nga gipatumang seguridad human sa pagbusikad sa Molotov bomb didto sa Ninoy Aquino International Airport. Sumala ni Engineer Rex Obsena, manager sa Davao International Airport, nga mas kipahugtan nila karon ang koordinasyon sa tanang security stakeholders sa Davao Airport aron ipatuman ang pinaka-istrikto nga pagpatuman sa seguridad sa tanang musulod sa tugpahanan. Matod ni Obsena nga kabahin sa pagpahugot sa seguridad ang pagsigurong mapailalom ang tanang pasahero sa high-tech screening control measures sa dili pa hingpit makasakay sa eroplano. Nanawagan sa publiko ang tagdumala sa Davao Airport nga mosabot sa hugot nga seguridad, ilabi na sa mga kabanay nga mohatod og bupagikan sa ilang mga pasahero. Kining pag-send off nato ihimuha na nato sa atong mga isig mga balay na lang, no. Kining sa mga magsundo, we would like to request your kind indulgence and kining understanding na magpatuman kita og medyo higpit nga pag kanang kinahalaw nato lang nga magsundo diya sa sulod. Kasama mo sa balitang serbisyo publiko, Radyo Bandudong Ring Lubosbog, Tatak Aribin. Tatak RMN.